Kini kaagi lagi sa Biblia mga daghang kay problema mga kaigsunan. Sa Mateo 4:1, nanasay pala yung problema. Unya gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw aron tintalon sa yawa. Kinsay gadala ni Kristo? Espiritu Santo. Diindad dito sa awaaw. Unsay tuyo? Aron tintalon sa yawa. Pag-abot nila sa awaaw dito ang yawa. Nangutala sa yawa nganong niya mo? Ni ami aron patintal. Di kitintal sa yawa, ala ambak dito. Kay di ka maunsa. Naay anghel mo supply nimo, abos-ubos. Ingon na yawa ni anghel mo unsa man yung tuyo? Aron patintal me. Ngano mo balibad mo ayaw tintala yawa ang Ginoo nga inyong Dios. Di balibad man. Pagtintal jawa ningo man ayaw tintala yawa ang Ginoo nga Dios. Ningo sayo ko ni anhi mo aron patintal may pamanguli mo. Di na mo inyong tuyo nangambog mo. Luoy kay si Kristo magkaigsunan. Kay kini si Kristo kining Dios magkaigsunan adto man ni mangutana si yawa. Ore magkamatay nako ning piste, maayo pag maoy patyo nako na siya. Ang Ginoo nangutana man gid siya yawa. Ingon na siya nga yawa, diin makagikan. Ingon sa dayawa nga, suri-suroy sa tibuok kalibutan. Sa yunan ka sulti yawa, Pob 1, size of city. Babasa ka na suhog. Nagsuri-suroy na din ng yawa sa tibuok kalibutan. Nya ang Ginoo, utro sa dayawa mahibaw. Pero unsay sulti sa Ginoo, ako nasayod sa tanan. Ang Dios nasayod sa tanan. 1 Juan 3:20. Nya ato mangutan na siya wa. Hala! Wa din ikibaw Ginoo, naadiwan hibaw